Gipakita sa ilang abilidad sa pagsayaw ang pipila ka mga magtutudlo sa Mandaue City sa gilusad nga Galaw, Pilipinas. Kampanya kini sa Department of Education alang sa himsog nga panglawas sa kabatan-unan. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa gawas sa Mandaue City Hall, naabta namong miikid ug mipakita sa ilang talento kining mga teachers sa Mandaue. Gikan sila sa Labugon Elementary School nga nag-shoot og video alang sa usa ka kompetisyon. Ilang gisayaw ang musika sa Galaw, Pilipinas campaign sa Department of Education alang sa paggalaw-galaw. Mao kini ang National Calisthenics Exercise Program nga gilusad sa ahensya, exercise routine sa mga eskwelahan ug community learning hubs. Siyempre sa panahon ko sa pandemic, exercise hindi nila to para to have healthy. Ang video output sa mga teachers ilang ipadala sa DepEd aron masumiter sa mga entries gikan sa lain-laing bahin sa nasod. Apan mas labaw kuno sa kompetisyon sa video ug pagsayaw ang benepisyo nga makuha nila sa healthy lifestyle nga gipromote pinaagi niining kampanya. Butang nga buot sab nila nga ma-practice ug ma-incorporate sa lifestyle sa mga estudyante ug sa mga kabataan mismo. Kinahanglan ba gyud sa mga maestra, sir? Isip usa ka maestra, kinahanglan jud ka physically fit, mentally, physically, emotionally, especially karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.